Just what you want to see. You will see the things that never die. You will know when recognized by simple child-like faith. The priceless truth that others will deny. When others say I'm just a man who'd like to dream. Dream when others call a miracle a meet. You listen for eternity in moments as they pass and see with spirit eyes what others miss. Upon these rock i build my kingdom and all this rock forever and ever we shall stand and all the powers of hell itself shall never more prevail against it for satan's thrones are built on sinking sun Upon this rock I build my kingdom, and on this rock forever and ever we shall stand. Upon this rock of revelation I build a strong and mighty nation, and it shall stand the storms of time. Upon this rock, upon this rock. If in a simple carpenter you see the Son of God, if you would choose to lose when you could win, if you would give your love away for nothing in return, then you are where my kingdom will begin upon this rock i build my kingdom, and on this rock forever and ever we shall stand, and all the powers of hell itself shall never more prevail against it, for satan's thrones are built on sinking sand. upon this rock. I build my kingdom and on this rock forever and ever we shall stand. Upon this rock of revelation I build a strong and mighty nation and it shall stand the storms of time. Upon this rock I build my kingdom and on this rock forever we shall stand upon this rock of revelation and build a strong and mighty nation and it shall stand the storms of time i build my church upon this rock sa mayong gabi i kaninyong tanan higala asa man mo karon nga dapit sa kalibutan ang bangkal 70 Adventist church magatunol sa amo ang uh, pagpangumusta kaninyo kami nagahandom nga unta kamo sa maayo nga panglawas pasalamatan ako ang dios nga sa gihapon karon nagapadayon sa paguban kanato ng ni ning pandemya ato gihapong mapadayon ni ning atong serye nga giuluhan Happy Family Forever Series. Akong isulti kaninyo nga kining ato nga materialis nga atong igamit dili kini siya ako ang kaugalingon apan binuhat kini siya sa mga psychologists, mga doctors, mga theologians, Bible scholars, mga pastors gihiusan nila o kinigikan sa General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Akong balikon nga niining uh, serye ang Biblia sa Dios mao ni siya ang ato ang uh, manual nga atong ginabuhat sa matag topiko nato dinako sa iluhan, sa pagpasalamat ang atong mga maabtikon nga mga kabatan unan nga naghatag og kinabuhi nining ato ang uh, pagminsahi sa gugma sa Dios pinaagi dinha sa Facebook ug sa ato ang uh, YouTube nga panguluhan ni Brother Brian Caballero, ni Ivy Linihan, ni Dasi Linihan, ug usab ni Sam Bago. Salamat kaayo sa inyohang mainiton nga kadasig sa ato nga mga batan-on nga dili pud nilalim, dili basta-basta ang ilang sakripisyo nga ilang gibubo aron lamang nga nga minsahe mga sikrito aron nga malipay ang atong anan Muabot ngadto sa naglain-lain nga mga bahin sa tibuok kalibutan asa karon higala ako kang imbitahon sa pagduko sa imong mga ulo alang sa pinasahi nga pagampo Dios nga balaan salamat ni ning lahi na usab nga higayon nga kami makatuon sa imong pulong salamat sa imong paguban sa amo nga mga followers nga nagasunod ni ining serye Happy Family Forever series sa Facebook o sa YouTube. Panalanginan mo sila, nga unta, pinaagi ni ini nga minsahi, sila makabaton usab o kalipay, uban din ha sa gugmas ni Ginoong Hisos. Salamat sa imong pag-uban ka dungga ang among mga pangaliw po sa ngalan ni Hisos nga among manuluwas. Amen. Gibalik-balik nato to sa matag, presintar nato to, nga ang tuyo ni ini nga sirye, Ma'o, to empower your family for time and for eternity. Mulig un unta ang atong panimalay. Dili lamang aning apanahon, apan hangtud maskin pa sa eternidad. Ako'ng gipasalamatan ang ako ang kauban gyod, nining uh, sirye, si Mr. and Mrs. Arangis, si Sir P. G., o si Ma'am sa ilang mainiton gayod nga pagpakigduyog ka niining ni ining uh, panahon na. Sa sunod na nga kita, atong tunan ang seven ways to manage stress and enjoy inner peace. Pito ka mga pamaagi sa pagdumala sa mga suliran o ang pagsinati sa kalinaw din ha sa sulod nga bahin sa ato nga kinabuhi. Apan karon nga punto, tuguti ko sa pagpakigtuon kaninyo nining suhito nga giuluhan, six things every couple should know about sex. Ang unom ka mga butang nga ang matag magtiayon masayod mahitungod sa sex wala mang kuy laing hubad aning sex basta kining sex di gud ni 5 di pud siya 7 sex gidne. so kamo na lang bahala mo hubad ana didto sa tanaman sa idin ako nakasiguro nga unang sugo sa Dios mao ang kanang gitawag thou shalt have sex wala man sa biblia nganong mao man ay unang sugo tanawa pagingon sa Ginoo be fruitful and multiply magunsa man di ay na sila maglitik og lastiko magdula og dampa magsex gyud na kay nganu man sumanay kamo og dumaghan mao bitaw na nga ang hinisis kapitulo 2 bersikulo 24 nagingon therefore a man shall he leave his father and mother and be joined to his wife and they shall become one flesh. Ang bana, ang asawa, mag-isa sila, unya sila mahimong usa kaunod. They will become one flesh. In what? In sexual union. Mahimo silang usa kalawas. In the very beginning of time, a holy God created a sexual experience for a holy couple living in a sinless world. Buot ipasantop higala nga kining sex balaan kini kay ang Dios mismo ang unang naglalang ani didto pa sa sugod sa panahon. Fact number one, God created sex and within marriage, He commends it. Sasulod sa sulod sa kaminyoon, gitugot kini sa Diyos. Ngani, si Ginoong Hesus nagaindusar siya usab sa kining gitawag sexual intimacy. Kaya ang Mateo 19 bersikulo 6 nagaingon, so then they are no longer two but one flesh. Dili na sila duha apan usa na sila kaunod. Tungod ini nga katarungan, it is made by our holy father. Therefore sex is not filthy. Dili kini siya hugaw, It is not common. It is not only human. Because God blessed our sex was blessed by our loving Savior. Therefore, sex is holy, sex is clean, it is sacred, and it is also divine. Fact number two, outside marriage, God forbids the sexual union. Mga batanon, kung magtrato-trato pa mo, di gyud magtugot ang Dios anang sexual union. Kay gawas sa kami mao maura gyud na'y wala tuguti sa ginoo ang pagpakihilawas. Mauna nga ang Biblia nagsulti. Iksodo 20, versikulo 14, naging yon, You shall not commit adultery. In the Bible, there is a variety of cases to which God's use shall not apply. Sa hinisis, 39.7, city to sa Jis, extra marital affairs. Dili musugot ang ginoo na. Sa mga minyo na siya, kanang mag-extra-extra, -extra, bawal na siya sa Biblia. Bawal po din ha ang premarital sex. Kanang wala pa na kasal, pero na sexual activity, gidili na siya sa balaan ng kasulatan kanang pagpangabit ang Hebrewanon 3:4 nagsulti ana bawal gihapon na siya prostitusyon kanang pagbaligya sa dungog sa mga babae ug maskin pa sa mga lalaki o ng Korinto size 15 ug 18 gidili gihapon na siya homosexuality and lesbianism San Pablo nagasulti ana sa Roma 1:26 ug 28 nga ginili na siya dulum tanan kana siya sa atubangan sa Dios. So, if you are living with someone whom you love and you are not yet married, God wants you to get married. So naaman karon naguban nga wala panakasal, alah, pag adto mo suwes, didto mo pagpakasal kay ang gusto sa Ginoo nga ang inyong panagtipon mahimo nga legal sa mata sa kalibutan ug legal pod sa mata sa langit. But if marriage is not possible nor desirable, di pwede makasal kay ang lalaki na kasado na. Di pwede makasal tungod kay ang babae kasado na. Undanga kana siya nga panag-uban kay dili ka na kahimutan sa atubangan sa Dios. Fact number three, Sex was created for intimate bonding of the married couple. Akong balikon. Sex was created. Gibuhat ang sex sa Dios alang sa suod nga relasyon sa minyo nga magtiayon. Why? It is in the sexual union that two persons become one flesh sa sexual union ragyod nga ang lalaki, ang bana, ang babae, ang asawa maoy mahimo nga usa kaunod. Mao na nga ang Genesis 2 bersikulo 25 nagingon and they were both naked the man and the wife and were not ashamed. Sa kaminyoon diay di ay nadiskobrehan dato nga sa kaminyoon walay itago Dili magulaw ulaw ulaw Nakahinom dumanggo ko na kauban sa trabaho sa una. Panahon sa ilang sexual activity. Ang asawa, istrikta kayo. Basta ganay panahon sa ilang obligasyon, magbukot o tulog kahabol. Kay mahadlok no siya nga ang iyang lubot, makit as manulunda. The Bible says, they were not ashamed. Ha? mga bana o kasawa, wa mo'y itago sa inyuhang kapikas sa kinabuhi. Tanan dayag, ikaduha nga buot ing ani, nga sa salag sa kaminyoon, tangtangon, hubuon ang imong ranggo. Kung dito sa opisina, manager ka, pag abot ni sa iyong balay, dili na ka manager, bana na ka. Pag abot dito sa opisina, diranggo ang babae, pananglitan hipi sa pulis. Pag-abot sa balay, dili nakahipi sa pulis. Hubua ang imong katungdanan, asawa na ka dito sa balay. Usahay manggod mga higala, kayang ang atong ranggo sa balay, asa ah, atong trabaho, dalhon manggod nato dito sa balay. Dito gawas, kay bus man Pag-abot sa balay, busbud ang imong, itahod sa imong Pagkaluoy sa asawa in town pagkaluoy sa mga bana kun kining batasana dili na to hubuon mao na nga sa salag sa kami noon hubuon ang atong mga ranggo kay sa sulod sa balay bana ka lalaki asawa ka babae fact number four, sexual intimacy is the mutual obligation of both the husband and wife ha timan ining mga babae Timan ini mga lalaki nga kinidi ang sexual intimacy. Kining pagpakig hilawas din na sa kami noon. Obligasyon gud nato ning mga bana. Obligasyon gud nato ning mga asawa. But ipasabot nga ang Biblia nagsulti. Let the husband render to his wife the affection due her. And likewise also the wife to her husband. The wife does not have authority over her own body, but the husband does. Mga asawa, usahay inyong tagu-taguan ang inyong lawas. Sa Biblia nag-ingon, nga ang tag-iya sa inyong lawas, dili lang kamo inyo na pun nga bana. Mga bana, usahay na amang mga sikrito-sikrito nga tagu-taguan. May pang -silingan kay nakahibalo. Uy, Mads, na day imong bana ba? Naunsa nga, naaman day na alum sa sampot Maupa, oh, alang algena. Mai pas kumari kay nakahibalo. Nakakita siguro. Ha? Ambilian dagay the wife does not have authority over her body, but the husband does, and likewise, the husband does not have authority over his own body, but the wife does. Mau na nga nagingun, do not deprive one another except with consent for a time that you may give yourselves to fasting and prayer and come together again so that Satan does not tempt you because of your lack of self-control so timan anato na, -na siya mga bana o kasawa, pinagi ng san pablo sa unang Korinto chapter si 3 ug 5 kini nagpasabot nga bisan kinsa either the wife or the husband can ask for having sex However, has the need at that time. Kung gusto sa asawa kay nanginahanglan siya anang sex ngabutang anang panahon na, bana ihatag di man unta nako na gusto ron, piru kay nanginahanglan man siya. Ang Biblia nag-ingon akong ihatag. Kung ang bana nimo gusto asawa ihatag kay tungod bitaw anang inana nga magpadili dili mao bitaw na ang yawa mo sulod sa inyong puluy-anan. Mao na nga naay nang hatag dito nga libre. Musahay mo ato na, mangita na sa gawas puloyanan. Nganuman, wala usahay nato mahatag sulod sa ato ang puloyanan. What a strong language of love. My body is not my own. Mga bana, mga asawa, ang atong lawas dili ato First, it belongs to God. But second, it belongs to my spouse. Kining atong lawas, ang tag-iaan ni una ang ginoo, o ang ikaduha ang imong kapikas sa kinabuhi. So in God's happy family, sa malipayon nga panimalay nga iya sa Dios, its spouse should make time to maintain the sexual relationship and experience seasons of intimacy. Bana o kasawa, obligasyon yun nato ang pagtagbaw sa sexual ng bahin sa atong kapika sa kinabuhi. Ang buhot na ko ipasantop mao, sex should be an important item on the agenda. Pananglitan ko sa imo ang listahan na aka dito'y schedule karon tingbayad karon sa Davao Light, karon tingbayad karon sa tubig, uh, ah, tingbayad sa tuition, ting pabalingki apil sa inyo ha ditong agenda ang sexual activity. Kay nganu man importante gyud sa kalipay dinha sa bana o asawa. Abi ninyo, kung mawala ni siyang butanga, mauna nga usahay ang anan, magbungol, ang bana, toa dito sa norte, ang asawa na adri sa south. Mauna nga mag-abot, gibmusto nga, kaya nga naman, mauni ang lamas nagibilin sa Dios aron nga ang magtiayon, magpabilin nga malipayon. Kung mawala ni, mauna nga ihanay ang ato mga dalan. Mo nagiingon sa mga psikologist, Sex is the superlative expression of love. Ang sex ko no, maoy pinakadako, pinakataas ng pagpadayag sa gugma. Kay human sa sex, unsa pa man, manghupaw naman. Ah, human na, wala nay lain, Ha? Huh? So this is the superlative of your expression of your love to your spouse. Tanawa pagod, the early years of marriage, sexual satisfaction. Pero pag minupos na sa asawa, mo decrease na ang iyahang sexual desire. Apan ang asbana, bali, kay pag-abot niya sa iyahang midlife, na siya midlife crisis, less ability na, na og nila pa, utok ray nagkusog. Kusog pa ang iyahang gusto. Sa sex gusto pagit siya, nabali naman sila kay panahon sa minupusal period sa sawa, di naman sila ganahan magpatanday-tanday. Kay kung tandayan mo, ingon naman na sila, ha, hawa diya, kurisma karun. Ha? Pero ang banalahi, kay pag-abot nila sa anang taas ka edad, ganahan na hinuon sila mo tanday-tanday. Tungod, anak, kondi nato na masabdan, man's advances rejected. Kung gusto siya makintanday-tanday siya asawa, apan dumilian ganit siya, marital conflict will arise. Magkagubot din ang puloy ng tanawa ninyo. Daghan ba ang nagbulag dili 20-30 ang edad Apan pagkabot na 50, 60, dito na. Kaya nga naman, muingon man dayon ang bana. Day, atong tingis. Ay, ay, puldo, para ras mga patanon. Ayaw na lang apil apil ana. Dili, iksun. Kaya nga naman, naay ang mga bana ang ilahang gusto Dumilian gani sila, musunod na yun ang sinful effort to prove na kaya pagyod sa laki. Mauna, nga na ay extra marital affair. Maubitaw na na ang marital sexual satisfaction, it always aid aids to marital fidelity. Philippians chapter 2, verses 3 and 4, nagingon, "...in lowliness of mind, Let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. Kung asawa, dili na kaganahan. Tungkol kay imo ng bana, pangitag pamaagi, maagi. Ha? Pangitag pa maagi. Di namang yun siguro pareha kabultahe katong batanon pa mo. Pero hinay-hinay lang. og nila pa. Hinay-hinay basta kay lahutay makasubida ra gyud sa bukid sa apo na basta kay binahinay lang gyud no? aron lang gyud nga mahataga nato ang atong panginahanglan sa atong kapika sa kinabuhi fact number five, sexual bonding of husband and wife illustrates the intimacy that should exist between Jesus and me mao bitaw na nga sa Ephesians 5 verse 31 and verse 32 nagsulti for this reason A man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. So, as husband and wife get close to each other, Christ also wants to get very close to us. As spouses become precious to one another, so Jesus also should become very precious to me. As the couple bonds intimately, so Christ and I should become bonded eternally. So kining relasyon sa asawa o bana, simbolo kinigagamit ni Kristo, tali sa iyang relasyon, nimo o nako higala. Now, ang pangutana, how to develop intimacy with God? Letter A, privacy. Place where God and I can be alone matthew 6 6 but when you pray go into your room mauna nga kail da dapit nga imong itagana nga ikaw makiginabi tali imong dios ug ganimo and when you have shut your door pray to your father who is in the secret place and your father who sees in secret will reward you openly So, iampo dito tanan nato sa gino, pakig istorya, pakig hinabi nga sa ginoo, aron nga ang imong relasyon, ang akong relasyon sa gino, mas musuod pa. Ikaduha, panahon. Reserve time so that intimacy with Jesus is not trust, but peaceful and enjoyable. Dili na to, dali-dali Usahay mangod kay, magdali-dali man ta. No? pagkaon. God bless this food. Amen. I Paspas na. na. Naabi tayo bata. Dali-dali ragit siya gusto siya. dali, dali istorya. Ang iyang ampo, iyang giampo, iyang gisulat, iyang ampo. gisulat sulat niya. Pagkasunod gabi eh, ingon siya, Lord, basahal lang ang ako akong prayer. Gisulat na ako. sa ako ang bumbong. Laliman ninyo na, ginuupay at basahon sa itong ampo. Si Jesus Christ, when He was in, here on earth, Mark 1.35, and in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into a solitary place, and there he prayed. So nangita gyud si Kristo og usa ka dapit nga dili siya manisturbo sa iya mga tinun-an og sa mga tao, apan gibuhat kini niya sa sayo nga bahin sa buntag. Mao na mga magtiayon, pangita gyud og dapit sa iyo nga buntag, iampo ang imong bana, iampo ang imong asawa, iampo ang imong mga anak, pag inampo ay ka mo. Kinahanglan na atay kitog, family worship. Di nato na ito ni siya walaon. Kaya nga naman, mao ang hinagiban, tali sa kaaway nga mao ang yawa. Next, you talk. In the time spent with Jesus, I should talk to Him intimately. Kanag yung you talk to God talking as a, to, to, a friend. So, naigingon din ni Salmista David ay sa, uh, sa Psalms 62 verse 8, ingon siya, pour out your heart before Him. Sa ato pa, iyag-iyag ang tanan ni mong pagbati. Ang tanan nga naasay mong kasing-kasing. Ang gusto ni mo nga pangayoon sa Dios iyag-iyag ang tanan. Kung unsa man galing ang sala nga naasay mong kasing-kasing, ingon salmista David, itug ang tanan sa Ginoo. Kay nga naman, prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Kung ikaw makikistorya sa imong higala, nga yung gani kay itago maskin gamay, daw un sa pagkahangad to sa ginoo. Mga asawa, kung aduna na gani, ikaw sipit-sipitan karon ron, nga kahibuo sa imong kapikas sa kinabuhi, dalha sa tubangan sa ginoo. Bana ko aduna manggaling ikaw pagduha-duha sa pagkamatirod. Anong sa sawa? asawa, dalda as sa tubangan sa Dios isumbong tanan dito sa Dios Kung magtiayo aduna doon na kamoy lulan Nagatubang kita sa pandemya, nagkalisod kita sa atong panginabuhian, isumbong tanan sa tubangan sa ginoo. O sunod, then I listen. Then I listen to what God has to say to Asa na to makita ng isulti sa gino, ni asa ato manual din sa balaan ng kasulatan. Ingon pa din sa Juan 5.39, You search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are the which testify of me. Din he sa balaan kasulatan, tudluan ka sa mga sekrito, aron ang imong kalag maluwas, aron ang imong tibuok panimalay maluwas, aron nga ang imong suliran maluwas tanan gisulti din ha sa balaan nga kasulatan sunod ni nga buhaton you meditate as i wait in silence in spiritual meditation christ reveals his ideas and plans his solutions to my problems and his will for my life kay ano man dinhi sa biblia na adinhi ang tanan nga solusyon sa Ginoo ug ato kanang palandungan Salmista David nag-ingon um, sa Salmo 104 verse 34. My meditation of him shall be sweet. Pagkatamis nga sa dinha nga kita mamalandong kauban sa Dios mga kaisunan. Usak anak kamatamis nga kasinatian nga imo og ako nga masinatian. Fact number 6. Sexual intimacy illustrates the committed love that should exist between my Savior and me. As husband and wife communicate their love for one another, so Jesus and I communicate our love to each other. So kining komunikasyon sa bana o kasawa, nag-ilustrar na po nga kita nag sa atong relasyon sa gugma ngadto sa atong buhi nga Diyos. Sa Jeremias 31, versikulo 3, Christ says, Yes, I have loved you with an everlasting love maupod ang atong tubag sa Salmo 116, versikulo 1. I love the Lord because He has heard my voice. Baylo, baylo ta, o istorya sa Dios. Ingon ang ginoon, nahigugma ko kanimo. Musulti po ko, Yes, Lord, I love you. Gidungog ka na ako, nadunggan na ako ang imong mga tingog. Ingon po si Kristo sa imo ha. If you love me, unsay atong buhaton, you keep my commandments tanaw na tog unsa pud ang atong tubag ani ang Ginoo adunay mga kasuguan ingon siya if you love me kun higugma ka kanako dili ka magbaton og lain nga mga dios sa tubangan ko dili ka magkulit og larawan ni magsimba kanila dili nimo gamiton ang akong ngalan sa pasipala kay daghan karon nagbaton og Kristo. apan wa nagsunod sa ang sugo pasipala na sa iyang ngalan ingon sila i am a christian kristohanon ko pero ang akong kinabuhi wala nagsunod sa ni Kristo. That is using the name of the Lord in vain. Remember my Sabbath day, the seventy, and you keep it holy. Mao ni ang sugo sa Ginoo. Ingon na pud siya, kun nahigugma tahura ang imuhang ginikanan. Ayaw pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangawat, ayaw pagsaksi og bakak, ayaw pagpangibog sa mga butang nga dili imuha. Tuyo sa Ginoo na kining napulo ka mga sugo maunis siya ang imong tubag sa imong gugma sa Ginoo ko siya kung nahigugma ka kanako sunda kining akong mga kasuguan gimana ba na ngadunay mil, 35 milyones ka mga balaod ang gibu, gibuhat gipanday sa tibuok kalibutan to control human behavior but God has given us Justin Kamans. commands. Napulo lamang ka mga sugo ang gihatag sa ginoo ang pagkontrolar sa kinaiya sa tao sa tibuo kalibutan. Apan ang uban manggod mingon, ah, wala na na ang sugo. Kay pag anhin ni Kristo, gibungkag na ang kasuguan. Muna, nga padayon mo nini atong sirye. Kay as we go along with our topics every meeting, ato makitan, matubag ang inyong mga pangutana. Pangutana may tungod sa mga kasuguan, maskin unsa ang inyong mga pangutana, ang Biblia magatubag ni ana. Ingon ang ginoo, tanaw na to, kung nabungkag na bagid ang sugo, ingon siya, do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not come to destroy, but to fulfill it. Ayaw ka mo paghunahuna ng amian ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga profita. Wala ako sa pagbungkag apan sa pagtuman. Unsa kuno si Kristo nagtuman sa kasuguan sa Dios kay siya midugang mas masayon pa sa langit o sa yuta nga mahanaw kaysa usa ka tulpok o sa, sa nga pagasayluhan sa kasuguan. Lucas 16 bersikulo 17. Busa siya nagasaysay sa Mateo 22 bersikulo 37 ug 38. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind, this is the first and great commandment. Og ang ikaduha, niingon siya, and the second is like it, you shall love your neighbor as yourself. Di haraman tamu kuto, basa. Mingon dayon ang uban, tanawa, duha na lang kasuguan, gugma sa Diyos, o gugma sa tao, wala na nang napulo kasugo kay ang Ginoo nag-ingon, duha na lang kasugo gugma sa Dios o gugma sa tao tinuod bitaw nagsulti bitaw ang Ginoo gugma sa Dios o gugma sa tao pero sa bersikulo 40 tiwaso na og basa ingon siya niining duha ka kasuguan unsa daw nga kasuguan gugma sa Dios o gugma sa tao ingon siya niining duha ka kasuguan napasikad ang mga kasuguan o ang mga propita. On um, these two commandments, hang all the law and the prophets. Bus, gusto nako ko sa pagsaysay ang gisulti ni Kristo. Naay na pulo baso nga naay sulod o tubig. Unang, unang baso, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, ikawalo, ika ikanapulo nga baso. Tanawa ninyo nga ilustrasyon. Kining napulo ka baso, pulos ni na ay tubig. Nagrepresentar kini o nagsimbolo kini siya sa napulo ka mga sugo sa Dios. So ang atong buhaton karon, kining napulo ka baso nga puno og tubig atong at ibalhin sa duha ka sa ato pa, ang unang baso, isulod na sa unang pitsil. Kaduha, ikatulo, ikaupat, atong panganlan ang maong pitsil nga love to God. Ang kato na pong ikaunom nga baso, ato na pong isulod sa ikaduha nga pitsil. Ikaunom, ikalpito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo, nganla na to love to love to our neighbors ang paghigugma dito sa atong mga silingan. Pangutana, nawala ba ang napulo kabaso nga tubig? Higala wala. Ang napulo kabaso nga tubig na ara gibahin lang sa duha kapitsir. Ang buot na ko ipasantop mao. Nga pag ni Kristo, iyang gisaysay ang kahulugan sa napulo kasugo iya lang gibahin ang unang upat kasugo mao nay relasyon nato sa Ginoo gugma nato na sa Ginoo O ang katapusang unom kasugo maupod na ang atong relasyon sa atong isig katao. wala nawala ang napulo kasugo apan gisaysay sa Dios a unsa ang tinuod nga interpretasyon sa pagtuman sa napulo kasugo og kini di mao ang imong relasyon sa Dios o imong relasyon sa imong isig tao. Ning kagabion higala ako magaingon kanimo nga kun ang napulo kasugo God's ten commandments if fully kept by the grace of Jesus Christ they can preserve the sanctity and holiness of sex. Akong balikon nga kun ang napulo kasugo ha? Tumanon lang yun uban sa grasya o kalaoy sa Dios, makapresirbar kini siya sa kabalaan o sa kaputli sa sex nga bahin sa puloyanan. If we obey God's holy law, it can preserve the immaculate purity of marriage. Higala, kung ang napulo kasugo, ato lang yun di ay tumanon. uban sa grasya sa Dios, kini siya makapresirbar sa kaputli kahinlo dinha sa kaminyoon apan daghan kay nahitabo ingon ani tungod kay gilapas ang kasuguan daghan kayo mga panimalay nga nangabungkag karon tungod kay ang kasuguan gilapas sa katauhan. Pusa karon higala balik ta kung gusto ta ang imong puluyanan o akong puluyanan mahimo nga maputli nga ang atong kaminyoon mawala ang dagta sa pagpakasala atong balikan ang resita sa Ginoo ang tambag niya sa balaang kasulatan mao nga ang pagkamatinumanon sa kasuguan siya nagaingon kanimo nining taknaa ah, Kung ikaw na higugma kanako tumana ang akong mga sugo kun wala kay higugma ngadto kang Ginoong Hesus you cannot have that power to keep His commandments. Nga ang imong paghigugma lang, mao ang makahimo nga makatuman ka sa kasuguan. Nga naman, kay kung nihigugma ni mo ang ginoo, ang resulta na mao ang pagka matinumanon. Mauunta ni ang ato ang balus sa gugma sa ginoo. Hining awit nagingon, gingon, My Jesus, I love thee. I know thou art mine. For thee all the foolish of sin I resign. My gracious Redeemer, my Savior art thou. If ever I love thee, my Jesus, this now. Higala, dugang, sa gisulat ni William Ralph Featherstone, ingon siya, I love thee because thou hast first loved me and purchased my pardon on Calvary's tree. I love thee for wearing the thorns on thy brow. If ever I love thee, my Jesus, this now. Higala ang Dios na higugma makanim. Batia ang kasakit sa kuruna nga iyang gipasan sa kalba dito. Ang kuruna sa tunok nga iyang gisulob. Ang kabugat sa cross nga iyang gipasan. Tungod siyang gugma ni mo Nako. Giluwas kaniya. Mao nga ahuman ni mo madawat ang kaluwasan. Balusan ni mo siya pinaagi sa imong gugma. Makita kana siya dinha sa imong kinabuhi o sa akong pagkinabuhi. Kinabuhi nga matinumanon sa iyang kasuguan. Kaya ako magaingon kaninyo nga ang gugma love always leads to obedience. Ang paghigugma nato sa Ginoo kanunay magiya kanato sa pagka matinumanon. If I love my God, I must keep His commandments. If I love my spouse, I must keep the law of God so we can preserve the band of marriage forever. Ako magingon ka ni Muning Takna ahigala. the family of God is the keeper of the law. Ang panimalay nga iya sa ginoo, nagatuman sa iyang kasuguan. Ako nangalyo po, nga kung asa man kakaroon, ang ay, ato untang nga kinabuhi mahimo kitang matinumanon sa Ginoo ihalad ang imong kinabuhi ngadto kaniya ug imong madawat ang iyang grasya imong madawat ang tubag sa imong mga pangalipo imong madawat ang tubag sa imong ang mga solusyon sa imong problema kay ang Ginoo andam nga modawat maskin asa kaman man karon ug kun sa dinha nga kita nana sa kamot ni Kristo, hatagan ta niya sa kusog sa pagkamatinumanon kay ang atong paghigugma ngadto kang Kristo. Balos kini siyang paghigugma ngadto kanato sa Kalbaryo sa krus. Apan ato lamang makita ang imong gugma ug ang akong gugma sa Ginoo, makita lamang kana siya sa pagkamatinumanon nato sa iyang mga kasuguan. Dini lang kukutob ug ang Dios magapalingin kanimo. Daghang salamat.